Aron dili samok og paspas usab ang pag-atiman sa mga concern sa mga ginikanan ug tinunan. Help desk gipamutang sa tanang pampublikong eskwelahan sa Talisay City niini pagbukas sa klase. Ang report ni Femari Dumabok. Hapsay ug malinawon ra ang pagsud sa mga ginikanan nga gahatud sa ilang mga anak sa labing dakung tunghaan sa dakbayan ang Talisay City Central School. Tungod niini, sayon na lang ang pagpangita sa mga classrooms o sa schedule sa klase nga naatiman sa help desk. Na-remind din natin ng mga school heads nga they have to put up or they have to put kanang table aron ma-entertain tong mga parents nga nay mga pangutana aron kuan pod magayran ang mga parents. Samtang atubangan una sa building sa special science classes gipahigan ang flag raising ceremony samtang gitrabaho pa ang track oval o soccer field nga venue kaniadto sa ilang flag raising ceremony. Hinon limitado lang ang mga tinunan nga nakasalmot sa flag raising ceremony nga gihimo alas 8 ganihang buntag. Hinon adunay mga klase nga gasugod da sa alas 6 pa lang ganihang buntag. Buong pagmamalaki ko, isa sa buhay ng bagong Pilipinas. Gawa sa pagkanta sa lupang hinirang o paglitok sa panatang makabayan sa labing unang higayon, giawit usab ang Bagong Pilipinas Hymn o gilitok ang Bagong Pilipinas Pledge. Ilang intag schedule tungod sa ato ang building ron nga katong pag 420 ka classroom to siya wala na namo ipagamit kay dili siya safe sa mga bata. So nagkuanay nami nag-shift nami. So kung maging naatot ta siya na may ang first hour na mo ang 6 o'clock magud na ang first nga shifting. Dayon katong ganina ang SPS is 7:30. Ang maong pagbukas sa klase ang gipagtambungan sa kadagkuan sa Talisay City DepEd Division. Matod di Assistant Superintendent sa Talisay City DepEd Division nga sa pagkakaron anaa pa lang sa 48,000 ka mga tinunan sa tibuok Talisay City ang na-enroll. Ilang target nga maabot sa 54,000 ang populasyon sa mga tinunan sa dakbayan. Make sure that the opening of classes is smooth, no? We are deploying all division personnel, SGOD, as well as CID personnel, including the public schools district supervisors in the different schools to monitor the opening of classes. Samtang anausab gipahimutang nga mga PNP assistance desk sa mga eskwelahan. Oba ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.